Do! Ganun yung K-pop ba? Pili pa lang si mong laptop, tanong lang ko K-pop di? Di ba, problema pa eh. Ha? This beautiful life 난 너의 진짜! 아이 진짜! 오빠 글렌! 아씨 내가 제일 잘 나가! 제일 잘 나가! 붐 라타타타 라타타타타 에이! 아저씨 좀이야! 야! 나한테 지금 와! 어머! 이제부터 시작이야! 너와 함께 떠나보는 거야! 달려가는 거야! Loving you forever Almost paradise! 난 영원한 더 따스한 난 보는 너의 눈빛은 Wait! Do, katong layo ako sa imo do ba? Unsa may magimingawan sa kwado? Yung kisses! Ha? Sure oy. Joke bitaw, imong hotdog! O karon, lantawan ninyo nga mong amiga nga nagbuang ni siya no kay nawala ang iyang antipara. Nagunsa man mo? Kabibo pa. Ipakita na mo antipara sa tong amiga. Kaya na gumawala to siya no. Tingnan ko ganyan na. Hala! Nanay mo antipara, Jai! Do, naon sa yung bay. Lako-lakaw, ako ko reply sa text, pangaway ko tawag ron. Lagi sad do, ako manamagsad ko. Kamuna mga nayuyan, mga nyawang, bulan, ramutanan! What's up guys, yung Arlawa guys, kinulolo kong amigo nga si Rigel kay wala ko siya gyata kag kisses ko yung Arlawa kay. So akong buhaton tanan mabuhat para ma-okay me. You raise me up. Animal ka ganan ko sa I can stare on mountain. Ikaw ang aking tangiyan. Karong kabiyo na atong yapo atong amigo nga si Jomi Hospital. Kada pulo na kumutubag mo. Mga bayot di naging mapugngan. Walang antay bilat, pero nganong managa. Bay, ka ng mga theater singer bay ba? Unsa man lang pagkatawa bay? Marag anim siguro. Alimaya Angela oy. Ano lipay mga iga? Kita naman ako eyeglass. Nga di ko na eyeglass. Siyempre ko yan, ano ko balig. Job. Kaya kasi pag in-upload na ko yung mo. Alam, kasing din. Minsan, Job. Notion dyan lang, okay. Oh my God, this is it. This is it. Tugay na kay Dida ako gihulat. Mag-propose na siya. Nyawa. Biro ni Kaliston, nyawa. Thank you guys sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video. Subscribe kung ganahan mo. Should mo like video. Unya, Glenn, kisabay shoutout. Si Baby Silisana ang shoutout ko ng Arlawa. Okay, salamat kayo Glenn. I-tweet siya at abo kay Glenn. Nya, Clark, na ba kayo dugang? Kung wala kayo dugang, na ako'y dugang. Sarang iyo. Sharing it too. Pikachu! Guy,